welcome to my channel. Welcome to Eko TV News, ang channel sa kalambuan sa turismo diri sa lungsod sa Matalom. Okay, Eko Pipi live diri sa Paraiso sa lungsod sa Matalom niya ang Canigao Island. Today is Sunday niya nagpadayon ta sa ato ang advokasya ang pagtabang sa turismo diri sa lungsod sa Matalom. Okay, today is October 16, 2022. Magsugod ng tagpanghinlo guys. Mamunitag. Di ata dapit sa kuan guys, santuary na bato-bato dyan, no. Gamay rag maligo dire kay tungod sa gibawal ang pagpanagat dire nya usahay nagapoy managat. Okay. Kuan gayno sa mga medyo dapat paning i-control sa kuan. Okay. Okay, kuanta guys, magpadayon ta bisan pa man sa ginagmay nga paagi, makatabang plus ato ang administrasyon headed by sa atong abtik nga mayor. Guys na kani guys mo ni makadistract sa ato ang turismo. Dapat ato jung ipadayon ang paglimpyo kay hugaw na tanawon guys ba. Okay na panang batik gani ya unay mo sorry guys, plastic nis mga kon lagi siya na sangit na guys. Okay, nata dire ha sa santuary niya katong ganahan mo bisita sa ato ang Canigao Island, ang Paraiso sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan dire nga mo bisita sa ato ang Paraiso sa lungsod sa Matalom. Ug na mo'y mga friends, pwede po ninyong dalhon mga kauban sa work unya napatay lahi nga mga turismo, ang Hituog Cave niya, mga Pangas Falls, Mayahay Falls o Magumong Spring Water. Okay, atong kaning Canigao Island isla ni siya. Kung di na ani motabo ka mga ka sport of Matalom mo sakay padung sa kuan mo ni gateway sa kuan padung sa Canigao Island. Kanang Hituog Cave na guys na may mga baso guys no. Ano? Ito ni pamoniton kay mao ni makadistract sa area kung diin why di na ganahan kung ako bitaw nga skuan guys, di ko ganahan kuan hugaw musoroy ko niya hugaw di na ko mobalik. Dapat atong i-maintain jud ang kahinlo sa atong nataligaw nanis likod nga portion guys. Okay, ang plastic ano ba ano nga ni guys na mga ano kani na kaning pamoniton kana guys ada kami pangbilin naman ni guys yun ang laging ay sige okay. So, dagan siya guys niya. Dapat ni siya mahinduan ba kay kuan dili di siya di ko ganahan og kuan kanang og turista po ko di ko ganahan si suru-suru nga hoga oy nganong sorry man ko guys na. Okay, ako okay yan guys. Ako manghinaot sa katong mga turista nga mosuroy dire. Akong hangyo nga magtinabangay lang ta kanunay guys. Ngano man jung naman joy pagtabang sa mga turista nga mosuroy dire. Kay sa aho nga kuan panglantaw aduna tay murag katungdanan. Di sa ingon nga turista magpalataka arag labog diin. Dili na maayong ehemplo kay og daghang mga turista moari unja pasagdan ra pangbilin mapuno tos basura no. Di maayo dapat
turista og sa local government unit of Batalom magtingabangay dili kuan nata sa sanctuary nga portion. Okay. Okay, mobalik na ta sa opisina guys kay nakatay ato naman ito no. Kanya guys mga guys na white sand siya guys unya super kanindot iha sa mga turista nga mosoroy diri sa Canigao Island, welcome mong tanan nga mobisita kung unsa kanindot ang turismo diri sa lungsod sa Iko Pipi. Andam mutabang sa turismo og pag-maintain sa kahinlo sa Canigao Island. Okay, good luck o God bless Iko Pipi, ang buses sa turismo diri sa lungsod sa Matalom. Once again, thank you o God bless kanatong tanan.